Dai, kumusta yung Pasko, Dai? Kumusta yung Pasko din? Kumusta ang Pasko mo? Kumusta man? Okay ra ya. Ha? Okay Okay na Pasko mo na? Kaya Sir Francis ka. Napas mo ko sa Pasko. Napas mo. Ano napas mo ka? Ha? Napas mo ka siya kainom? O sige, gino, ikaw ka. Si Consial Francis ka, no? Sir, lamig yung Pasko to, sir? Well, okay ra gihapon bisan pa mga all challenges na agad. They're still live and kicking. Okay. Hawa. Tani duta. Kaya sa laglag pagkas Pasko, Dai? Dito ko sa ospital pa, oh. Ha? Pero bisan pa man sa tanan, dako nga akong Ginoo, laban. Okay, diba kita ko. Kini. Tis Marites. Kumusta yung Pasko nimo eh? Nagluto. Og nagluto gihapon. Ano to gihapon? Kini si Bisay ka. Kumusta tong Pasko Bisay? Nisay. Bagang silong. Naaman sila, gitsahan siya giring. Matag sa amang maayo kayo ang Pasko, dalaygon, bisan sa mga problema, panalabang niya po na tanan. Okay kayo ha? Si Bisay. O si Arkas. Bagang silong. Gaan agad ka, BS.